kung saan pupunta si Boss Agal. Uy. Sa trailer pa lang nato daan nga wa gi-mute ni Boss Agal ang kining video ni Uncle Chito. Matik na butod kay nagtiyan, ready to fight to audition. Ngana na si Boss Agal baga kay naong. sa tanang audition nga angay apila ni Boss Agal, kani pagyud kani pagyud, believe ba na ko sa imong fighting spirit Boss Agal. Uy, di mabangbang. Pero okay ra, ha? Kinaman tay pangandoy. Mo man atong gusto gud makuha atong dreams. Hinahinay ba? Ay, hata kay basi mahurot ra pud ditso. Mo nang kamo diha nananaw ani kaning bidyuha para ni ninyo. Kanang kusog kay kutoba, ha? Fighting spirit gabaga-baga. Kanang di ba, wow, ha? Mo ni dapat yung buhaton step by step pud ni. Taras Boss Agal, ready na kay na siya. Ready na. Nagkuha din na siya ang shoes nga o siya ang gusto daw gamito, no? Paibog-ibog pang hinampak. Huy, ay pagana iuli na usak, hindi na to ay paghambog-hambog na, muro sa correct, oy. Munang kamo guys, uganahan mo audition. Kung gusto mo explore sa inyong kagalingon, explore mo, ha? Ayaw mo tago sa iyong lungga. Kung gusto mo mauwaw, bahala mo. Gusto mo makita yung talent, pangita to, ha? Ayaw mo lungga-lungga diha. Das Boss Agal, chill kay na, ga-drive og motor, buntagod. Siyempre, wa pa na inom-inom og mga ininit diha. Ang importante na naka-practice sa kanta-kanta. Mo man na importante na to, God. Mo na importante na to. Stable lang atong kuan ba, stable lang atong confidence ba, nga dili ka manervyos nga atakehon ka stage, relax lang. Dara, approaches Boss Agal na sa ICM mo na venue day guys, ha? Sa audition ni Uncle Chito sa Bisdak 12 mo diha ICM. Boss Agal na galakaw ra na, ha? Galakaw ra na. Kulba kas Boss Agal na nga nervyos nga kanang excited ba nga unsay outcome sa iyang audition, makuha ba siya or unsa, basta iyang goal niya gisuwayan niya ang iyang mga kakulba sa una. Mo na karon na timingan lang jud nga kanang bagabagag naong ba kay content creator god. Namasin lang gud pod. Way kumos pamasin. Munang kamo diha, gusto man kamo mo explore yung kinabuhi, explore mo, ay masiguwaw, kay wa pa ko nadunggan nga, dato, kanang nauwaw, na dato, na dapat, babaga kang naong, mo man atong talent diha, ha? Mo na atong talent diha, mo na kamo, straight mo sa yung goal, straight mo diha. Daras Boss Agal, approaching na diha siya sa ICM, buntagod na, ha? Bugnaw kay irko na kay gamay pa yung mga tao, pero dan na mga audition ni diha gatapok na murag mga suso. Chill kay na chill kay na diha. Nagsuwat pa sila diha, pero Boss Agal laos-laos na. Dara, nakapila na Boss Agal na, wa na, nakasuwat na, wa na, kasana diha ang papel ha, ipasa na nila murag exam ba, entrance test. Dara sa Uncle abot na, dara abot as Uncle, kinakusgan gina, sa tanang wa kang ila ni Uncle, ila-ila sa Uncle, pareha gyud migsuot na black, naikutob sa Boss Agal na nga murag makuha gining pormaha na kay pareha gyud mig black. Pareha gyud mig black ani, pero nanyagit yung mga tao na murag gyud heart trap this Uncle. Uncle, ikaw na talaga. Daras Boss Agal gasugod na, ila-ila man ila-ila, way, diretso, salang ta, blanco hunahon Boss Agal, pero unsay mauna na diretso na, diretso na, wanay script diha, largo kumbati bira, ug unsa pa na diha, mo man atong talent diha god, diretso. Dara, kaning pormaha nakuha si Boss Agal sa first round. First round. Ay sa mo panghawa diha kay wa pa mauman nagpagstorya. Wa mo mga batasan ha. Dara, kaning pormaha nakuha si Boss Agal kana sila duha. First round nakuha si Boss Agal, naikutob gani. Dara. Second round gilungag si Boss Agal ani. Pag ingon ni Sir Chito nga, ikaw man tong singer no, patay. Impas patatas nawa agad ang mga vlogger. Singer naman noon. Maminaw sa kuha ni Uncle ay yung tambag. Dara. Hindi mo komedyante, don't try hard. Kay milhan lagi nato ng try hard nga magpakatawa. Kung kinsa ka, if you think na imuhang klase nga content is seryoso ra ka, walay problema na. Okay, kaning uban
So mao to itambag di Uncle. Lahos-lahos na Pagkasika na third round, wa na. Niuli na sa busagal. Kay diha ra tataman. Kay na pa may mas deserving adto pero okay ra. Ang experience man atong giapas na namasin naman ta. Wa may kasiguraduhan nga makuha ta. Ang importante ana is na feel na to nga na di feeling sa kanang mo audition. Kuya, bangkaw ka mo mga busagal og naamoy gusto explore mo diha naa di po ko i-shout out di ay kaning tawhana. Love na ko ni sukat limtari. Kaning tawhana i-shout out de. Wow!